Mag-anag day kog mais. Kay gapon, hindi ka man po ning kakay, kakita mo og mais. Ipalit tutol ka buok. Pag naman ni pamahaw. Tak kami turuan sa lito o bilita. Wala bot ng tatay. Kay ba mo tagpila ning mais ha? Tulo 50. Barato ra. Bato tulo 50. Ay, kag mansugod ng labay ko kuan. Kasada di may iligan man po dito tulo 50. Boss, huling ka ha. Inando silin sa oras na rin tilaog. Ano na pagkapuin na? Ani kay kaning maisa mag gasiyam sa likod to. Ako nang kanuloy sa tilaog. Gasiyaman. Nang anagon. Alam og mais. Inanag nga mais. Nahadub na. Nalitso naghang inanag. Inanag is favorite. Sinugbang mais. Diyan na. Ang inanag. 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 Libre na pamahaw karon sa inanag nga mais. Nilakon pa dyan. Na. Pipiti na. Nag dia hilo. Nga anmiros upaw. Nanag. Ada ba yung suman dia? Ada suman. Bisbili tadi ah. Taga suring suman. Lawe. Igi matimingan ni magpilit nga kuan, katumpit nga dagkagrano matoy lami. Di malata. Lami paw. Sila ka buok ni. Dali na naman nagkuan balik 45. Palit mas merijin. Lagsang hilangan giandam na. Galang. Nga sa mig kuan. Sabi, panimpla ni mo? Kira? Ang kasir. Nga nami. Dialong, naninanaglong. Ano na mo pamutin ng dahon? Mutin mo. Kapuro gusto. Kapuro ko yung nagduk nila pa sidekat. Ba, ako lang. Ano ba? Ano man? Dekot? Dekot ni? Dekot. Ako lang ba? Ano nang dekot? Ano mo dekot ka na ba? Ang lain na daan kasir. Karin. Ang sila lang. Makaagot ka. Nala ko ng soroy. Nga, ang pinanag. Kaya kong dahon ba? Saan yan naman? Nga, ba't may mga? Saan ay? Ginit ka? Ang putid. Ano ni? Ang gabi na niyo. Sa mga putid na, di kayo. Budbudanti. Parsang gaya soroy. Paano pa gini? Wala bunyi putid. Mana yung trapo siya? Ang galas luto lang. Gini. Wait ako dahil. Ngayon mo. Punta. Ito ba itong palagi? Ako naniga. Ng mga baglos. Wala ko isuwi na nero. Kagian hinam ko nimo. Ano nakatulad to? Kaya ako yung bayad. Gusto lang ito pa Iza. Iza kayo din silang yan. Ang saman to Iza? Putura, bulang ay putura suma. Bisa sila bulang ho yan te. Kasi Ila doon nila. Wala na. Lu pinig sa lakante. Ano rin bilin? Ay sila na ipagalan sa naniya. Pakabantuhan mo. Ila. Uling barok. Do mukha. Ako ay ba, day. Dato ba sa atong checkbit? Dagko man nila eh. Sabay nga na si Zen. Hagula mo. Kagboy mo gud na. Mo na dagko. Ilas ko ay. Stick.
At bang wala nang makay, tagapalitan ng mga isa. Gingging. Ay, laging ging, baro. Ay, ila anak na nang Ano nita. siya sa makaparted to? Nilaghan nila, ang nagkadaggo. Abot mo ka na, wag hapon to, may gago ng kulsiling. Kaya mayor, matungod ang isa. Ang kasako. Ano ba? Lang na. Ila. Gamian. Ang kayo doon sa ang subakan. Mamatay ka dinulok doon sa yun. Ha? Mamatay ka dinulok doon jo. Ha? Mamatay ka dinulok doon jo. Ano? Tubo, tugputo ka. Halagday. Yabang dulon. Una, wala ko ika, suro dia dani kay puro naman order. Ay, pagkabok. Sige, tapos baya. Hindi makatan ng mga waling gas. Kamalig. Kamayog. A few moments later. Pero, wag sa'yo na pura may sir blue pod. Luna sa ting blue man ron. Nasa ba mo? Ang sabay mong gibate, panganak. Interview mo ni Mutir. Sakit ka to? Karang mura kawat dun na. Aduh, bata dah kay di na mo jutiri dai. Na, dagalap na siri. Gusto nga panganak. Pero orang atang bid nimo. Ang agi utang karang gawa sa bata. Agatang karang Wasilo mo nga to. Mabitong dinalibris. ini gatang karara pang mura kang kitiboy nga na rapo. Ang ganyan ba? O agatang ba karang mura rapo kitiboy nga na rapo pwede nga napon. Ano mo tayo? Mangandoy pagkagmanak ter? Loy, dawas tiri. Mangandoy po kunong manak. Diar sakit agad kaso. Darang pwede. Nihilak ko kada wapon. Hilak nga. Hilak lang ito kay Juan man. Huwag man lang mo hilak. Kay Konra no. Ingat to yung gilikanan po dai, ingat to. Ha? Yung mo magpapak. Kay doon mo dito no. Wah, Dugay mo kunin nga nila ni. bago pa. Dugay na yan. Aduh kay kanyan ni dani. Bago pa. Ako lang bata. Pero nga tuon sang nilo. Rumah to nilo dito. Kulingan. Karabe ko lang nga naglibrong ito. Ay sa, mapanas. Ay sura may balhin-balhin lingkuranan. Natuloy doon sa nanto, lapos lingkuranan. Bailo na po sila stiri. Kitang lugar lagi aku di. Pareho, magsaya log kwan. Floor, blouse. Na, ano ka na sila? Mo po dai. Sky blue. Para mi siya na blue. Eh. Tama-tama, alaman mo. Lo, garter dyan, bilahan, brown. Tapi kung ay sa bulo. April dyan. Magkay tubig April dyan. Tagay sa tubig ay. Sige kay. Sa tubig long. Kay sa ibro ko sa nanay. Bukan sita. Kay tubig dyan, kay luoy dyan. Kuasay. Kwa ikaw. Kuasay long. Buk di ko yawiran. Kuasay dali ah. Kasi mo makabal. Wala ay. Tingala. Paslakaghan silaghan. Kita sanday siguro na wala niyo to. Hala may isa ni mo na napapanood to. Snack na. Utan nga. Man. Ikaw may tigutan ikaw. Mura na pag mga naos, anak ni ano, baka ng mga manghod ba? Ang naong ikong. Di na isa mo na iriri. Anang buri po dan bukod. Re, putos re. Nang piling man kay kagay laki ra ba na ay bata. Banda ka na nila kaon. Re. Lana pod. Liwat na murong nilo pod. Puro mo to. Na, usod pa na. Kan pa ko minsa. Ngado pa, ngado. Eh. Kita mo gitong bata, ay kagman mo. Marami. Ano dyan? Kib-kib dyan. Ano mabusog? Berihan po ni dahil palaman. Ang palaman. Wapay nagngatang. Di wapay nangatang ba? Wapay checkpoint. Di pwede pa siya lan. Di.
Karon na, di pwede ron. Eh, si Bilitang tayo chat gapon kay gusto ta mo nga doon sa ni mo ko na hindi ko no ako nag-open. Bawas puro ni si ganto na. Tanawa may close, di pa sudlan. Ikaw tigla lakaw. Ako ang sapa, masudlan raman ang sapa, madarag hanjo ka silingan raman, naramdaman ko babaw. Aman hanzon palagi po, di kaila, di kanso. Remain protected. Bibi sam-sam kay mura na pagtab, ngarako. Di malam. Mas may matug kaliks eh. Dado mo mayo gito lang pramig lang hoy, doon pramig si Tiri. Pangaligo na ako sa una. Wala pa man to kay mao man jud tugoy agas ah. Lagi. Ilingaw. Bisa nang manok nang aro magkaali din nang. Yawa. Dili oh. Kaya Jordan si pramig asa mo pareha mo sa nina. Asa? Ano pa mo sa nina? Kapit tiri nang. Nasa kanilang sabot ni mga karahong. Hayan. Dili yan. Tapos tere. Blow. Ayan. Ako naman nilahi dani. Yan na. Gisugong saging sugo man di ay. Day. Hi. Ayan na. Ha? Hi. O tanan ba? Aksik nga nung pareha mong sa'yo ng tapurami. Potong daw, tapurami lakaw. Sige, magkuha na sa Nakaw na day, ko tanan day. Ug na pa dai dito na na, sus langgana. Ito namang sugo sa lianan nilang saging. Kay, pangbitag siguro ni, Ano kay imo na? tapos laba, bangira. Sila na sugo ah. Sab, aman to. Sa bato ay no. Ang tas listirgan yung bunta kay, napalaw masuman. Kapilit pa bumbu. Wano ko tila susuman ganiha. Kamagay nga nito kada kas ka buang. Saba lagi to. Ayun, kitang sige nga dai. Dito pagkagsantol. Gara, nilo. Hayais mo rami duzan-duzan ra. Karon balik ko kadudan dai, sukad. Bitaw, bilang kabuan na ni wag kaduzan. Karon yung duzan naghangin na nga, huwag nagdaon sa nangka. Uy, Ha? ano man dai tay baboy? Sila kabuo. May nabilin. Kuan, magtanong ko gubi. Dad ana, isa ra man ka buo. Ano na inday? Tapos bayad ka, tapos lamisa. Salamat yan. I love you yan. Tapos lamisa lang ka pagkuha. Very much ha. Thank you ha. Tapos lamisa lang ka, tagas ate Aisa. Tapos lamisas, bye. Huy! Ano na hi? Yara! Tapos lamisa. Sugo-sugo nila. Nag-uniform na pa sila. Tapos tiri daw ka dingog, guway kalibo, ipok ni tiri ka uniform labas ng tripod. Ha? Tara ka bukid ha. Balik ka. Abi nang kabuutan dai salamat. Mali ka, dugangin pa sa pramisa. Napailakan. Hala sa kabata na hubo ay. Haman. Dugangin sa day. Abi na dali. Ano ba itong suko? Sama, pimpon. Hata ko na nilo. Agdali ka init. Tagas di Aisa, kay naitok na. Tayo saging. Hala! Sampo nga lagi sang kuwan. Mawa ako nang damo dai. Ako kita ba kayo ko. Ay abi, umo kay. Dali! Dire. Dire. Tagas! Ato ka nagpilot Ato na. Tagang cellphone. Ano ada na? Dili na kan ito pubo ano timod. Uy. Kay mo mas dag na nag-vlog. Ibi, tagpo na. Yan na, tagas, tatiri. Tunda promin ni tati, tunda promin ni ate Isa. Ano naman ko? Diba, tagang. Lagi ora ba na yung gigikanin na kuha, diba? Mabati. Salamat, day. Hindi may batasan. Ano dyan ipayas ng saging? Labi mo lang sa bayo, kuha na yung hinit pa. Ano may utanon? Humot. Kau tanon. Bahu ano ko diha? Namay ni isagol. Ano? Bago, sinuban. Hindi tayo. Nagsapa. Saan may nabilin? Baway sa akin ng ibalik saan? Wow, kamu yung bilin dyan. Hindi sa kabaksin na may kiagutingan. Ahid na. Aga sa kahid na hinugman dyan. Delikado mo na yung sa kaha. Kailangan Haman. nata. Anong ilkurang ay sa? Bali. Yung bitaw ko buam. Bali na. Ang palabig pangatag kay ang utanan. Kapabaytag, dahon pangatulong nga naman. Ano palak ang mga jo. Ano yung mga jo, kaya ginalog taganan na yung kakuan. Kaya mo, wala yung piso. Kawag ang nanay dahilin. Pwede pa kawag ang nanay kay natuhog si nanay. Kuan, iwa tayo tug gabi ita promin. Wow, so ilabti. Ano nga may tug day. Grabe pa mo siya doza no, aliana po do. Day. Sa, Nagsukas ko sa
kanina tapurame. Mamukas man ka? Yan na. Mamuwi ito gabi eh. Asawa ka lang. Lalalay. Amin ko na yung mukha. Eh, Diyo kaya kukuro lang. si! Asama ka lang, pandong man ka. Ano na ka lang? Bunga? Puspuro. Manaob ka? Sabi ka rin agad. Mag-aes sa kuwan.